Sa pag-ulbo sa gubat sa Israel, apil sa mga apektado ang mga overseas Filipino workers. Sa kanila, ang sugbuanong domestic helper kinsa gibate og tumang kalisang sa iyang nasinatian karon. Sayra nato ang report ni Alan Domingo. Alas 30 sa punta ni atong Sabado, nadungog ang kusog nga pag-ulbo sa Gaza City sa Israel. Timailhan na kini nga nakasud na ang Palestinian Islamist group nga Hamas nga miatake sa lugar. Nasaksihan kini mismo sa sugbuanong domestic helper nga si Helen Gukong, 45 anyos nga luman nga taga Barangay Santa Cruz, Liloan, Cebu. Saysay niya nga sa dihang nadunggan niya ang kusog nga pag-ulbo. Dali siyang mitago sa bomb shelter ug anaara usab na himutang sa bahay sa iyahang amo. Mao among namatungunan, mao among namatan nga nagsiren na kay diri man gud sa Israel magsiren man na before mahibawan man nila nga nay nagpado nga rocket sa Israel, so magsiren gina dayon 1.5 minute nami time nga manood mi sa bomb shelter. So kato nga time na first nga siren nanuday mi sa bomb shelter. Mato niya nga sud sa 3 ka tuig nga pagpanarbaho sa mga nasod, kini ang labing unang higayon nga gipati siya og tumang kahadlok. Hinoon wara pa ulia si Helen kay matud pa luwas sila sa kagubot. Ang Overseas Workers Welfare Administration kon OWA Region 7 nagbutang og 24/7 help desk alang sa mga OFW ug mga pamilya nini nga mangayo og assistance ug gali mo grabe gyud ang epekto sa gubat didto sa Israel. Giklaro sa OWA Officer 3 nga nakalatag na ang ayuda alang sa mga OFW nga maepektuhan ug makahukom sa nasod na lang manginabuhi. Hinuon sa pagkakaroon, wa pa OFW o pamilya nila nga midangop sa ilang buhatan. Diri sa atong Central Visayas, of course, kay ato aman di diri no, we have our hotline numbers. So 0918-921-4932 and 0917-624-9113. So we have our Facebook page gihapon Sir Alan para at least updated sila online. We have OWA 7 Central Visayas. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.